Ang maayong higala si Jesus dagayon, siya ang labing maayo sa tanan. Kay hugasan man niya ang kahugawan ko, kanunay siya akong kinahanglan. Sa tanang kagulanan siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya gagayudandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanang nangalisdan. Ang tanang kasubanan iyang gikuha man, og sa tanan ko nga mga panulay. Siya ang kaligunan ug akong dalangpan, dili ako gayud niya biyaan. Sa tanang kagulanan siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya gagayud andam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanan nga nalikdan. Dili ako talikdan, kay siya gamhanan, samtang ang akong pagtulig unon. Wala na'y kahadlukan, bisan lilibutan, sa mabangis o kaaway nga daghan. Sa tanang kagulanan siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya nga gayud andam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanan nga nalisdan. Memory verse: with God all things are possible. Matthew 19:26.